Ako si Luis, ginaingon, strike while the iron is hot. Pahimos samtang manginit ka pa. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Anggo Edgar! Welcome home! Well, ikaw malaging sugat ako sa airport. Saon manggod. Pulos busy sa ilang mga pamilya ang ako mga igsuon, Angko Edgar. Mo ba? May kay didi ka busy. Kumusta naman ka, Luis? Kumusta naman ka? Pila na kabuk imong anak, ha? Ang angan nimong ipangutana, Angkol, kung pila na kababay ang niagi sa kong ginabuhi mo na. Kasi imong pasabot nila. Angkol Edgar, wa pa ko'y ako nga pamilya. Wa ko'y anak bisag usa. What? Kumusta ka na, Edgar, ha? Nitambok man ka. Nakauyon sa Amerika, Inday. Ganong ikaw ra mausa ang nagbalik bayan. Hain mo dahil sila si Arlene. Muapas sa sila na ako next week, Inday. Salamat. Di day may magmingaw ni Luis karong Pasko. Inday, tinuon nga wa pa maminyo si Luis. Tinuon kaayo na, oy. Unsaon way babay nga muhangtod niya. I don't know why. Lupig mo lang siya di ay sa akong kamanghurang anak. Giyatagan naman gani kong duha ka apo. Ay, maayo kon mao ka na, Edgar. Ako hinuon nga dugay nang nangandoy nga makakita og apo pero wa gyud kini itugot ni Lord. Si Luis na lang gyud utang ako paglaom kay bugtong ko siyang anak pero dawa gyud. Nadismaya bitaw ko anang anak ka. Oh, Luis, nganong niya ka man subay? Di ba nga may bisita man mo nga imong uncle gikan sa Amerika? Naunsa man kay Edna, ha? Di ko malingaw dito eh. Kay pulos tiniguang ang mga topic dito. Ambot lang ni mo, Luis, oy. Ngayon tanga, dili ka mo biya sa inyo. Aron matabang kag entertain niya. Kay mangkod biya siya sa imong mama. Unsao man ako sa pag-entertain, be? Musayaw ko? Mukanta ko? Kaya to ni mama, eh. Pilosopo jud kay kang dako, eh. Tuod di ay. Unsa man ni ka tinuod, ha? Doon naman kuno kay uyab nga 12 anyos. Mihatag man siya motibo nga nakagusto siya nako. Karong di man ako siya patulan. Oh. Pero ay kabalaka, Edna. Permining atong relasyon. Don't worry. Anhi ko matug karong gabi, ha? Kimingaw ko nimo. Padiyaw, eh. Kimingaw. Na naman kay 12 anyos. Kato may gamita, aron ka matagbaw. Eta, di ka maumubaws, eh. Magpatara lang. May man ka kung say akong buhaton nimo. O say imong buhaton ako, di ba? Kago. May adlaw, ma'am. Mayong adlaw sa Dimo Cup. Nasuroy ka man, Cup. Magpapili na sa kakarong eleksyon. Dili mo may. Pahuway na ko, anak. Ni ako kay gusto lang ko may bawa ba? Nga nung umutambog si Luis sa husay na mo dito sa barangay? Ha? O sabay kaso sa akong anak, Cup, nga usayon man. Kuhan, nireklamo mo gud ang gidikanan sa 12 anyos nga babae nga iyang gikarelasyon. Relasyon ko nung Luis. Unsa, 12 anyos? Nayabak na kundig anak ka! Ang gawa ni mo ba eh? Nitago day ka, maong ni akasamo. Nagsaba niya, Bernilo. Tok, reklamo man ang ginikanan sa kong uyab nga 12 anyos. Ay, mao ka diya. Hilig mo kay ka makigrelasyon ka ng 2-3 kakin. Kada bang 12, 13, 14, o 15 anyos. Na, mapeso juga na ba kay minus pa na sila. Mapresyo de ko. Ngi-ego naman ako silang gilipay, Bernilo. Sangkoy. Patago ako din sa inyo, baby. Maayo kay ni uli ka na din ni Luis. Ma, pakatulgas ako, baby, please. Kaya ano rago di mong musulti, ana? Matuo ka? Kanindot ko di mo. Samtang ako din na buang sigig pa makakunhain ka. Naana sa ilang ginikanan nga mereklamo ni mo kay ang ilang anak nga 13 anyos imo na sang giuyab. Mama, eh. O pa di ka maanad na ko, ma? Nga 2-3 kakin man enterada sa imong anak. Unsa man ka, eh? Uy, unsa nang 2-3 kakin, ma? Unsa man na, oy?
Bahalag mapriso kang anak ka, bahala ka nas kinabuhi mo. Ma, ayaw ka bala ka. Dili lagi ko mapriso. Muatiman pa ko ni mo, ma. Gawas pasad, ma. Kanang akong mga uyab nga dotri kakin, sila may nakagusto na ako. Kung wa pa sila mohatag og mutibo diri nako, di man bug ko mamugos nila. Sumagod atong 12 anyos nga giubanan pa ni kapitanin sa tuwa. Diba? Siya may nisulti nga love ko niya. Oh, sa din na nako. Oh, So, mamatay man siguro ko ining imong kabuang, Luis. ngon mo mo. Say, kimilaw na ko ni mo, Luis. Nga naman ka. Amiwan ang ikaw ay. Sa mga na. Taguan mo paa, oy. Ah, Palabi man ka. uy, baka anak, ako upa may unlan na ka. May tanday-tandayan pa yun ka. Padayan topi. Mapriso ka. May ka mo pagkilok na ko. Ikaw ang mama ni Luis? Ako. Pila pa may edad ining pataa. Unsay ato nimo, Inday? Ako si Joy, ang uyab ni Luis. Ha? Uy, pila may imong edad? I'm 15 years old. Ginoo ko in town. Nauyab kas akong anak, kabata pa di mo, samtang si Luis, paingon naman nas 45 anyos. Ay, kuyang mapriso siya ini. Sipa og buto, ma'am, di ba? Mausad ka sipa og buto kung mo gamit na siya nako. Labaw pa sa kalibre 45. Ma, ni anak. Joy? Oh, siga man na imong mata, Luis. Mapriso ka. Nagtuo ka, kadi nako matultulan ang inyong bay. Dali, Joy. Agay, uy. Ari ta diri magsuls ka wasan. Unsa man? Dali sa may loan ba? Dili ha. Ani ta dinhi, may nang makabati ang imong inahan. Ni ako, kay anhin ako puyo sa inyo. Aha, unsa? Tabuang na kamabayan na ka. Pak ko na buang, wa pag yun. Mas una pa mo nga mga buang kung ikiha ta ka Luisa ka. Kinsi anyos ako ha, nya mabdos ko. Ay, mauna ni. Mamatay na gyud ko ini. Mama, kalma. Kala Relax. ka bitaw. Priso ka. Ako ray bahala ini. Unsa Ako'y man bahala Luis? Unsa man ka? Mga mahan kay niya akong gimablos o dili? Tubag. Luis. Ano naman sa Joy? Ari ako pa. Ano naman? Anak gyud kay ikihati karon kun di ka muduol ako. Magidayon ka, oy. Hadlo ko na kunimog anang kekiha. Ngano naman, sir? Ganahan ko man na kay kikutom ko. Unyo? Sa. Sako? Magpasud ka sa sako? Ay, dili na Sa. Sako? Iba ni mo. Iwa ko kasabot, oy. Usay sako ba? Sako pa ingon sa silong kay mukaon ko. Anga ni mo, eh. Hagok di ay ka, ha? Joy. Patong naman sa ka, eh. Huwag pa mo ko ng tagbaw. Duko ka niya. Hanggang 2 rounds ka na lang, kuya. Nakuha mo ko sa 2 rounds. Duka kay ko, eh. Bahin-bahin. Sayin po, hindagan, Amy. Joy, saan ka, eh? Huwag ka matagbaw. Biha ni mo, eh. Kung dili ka, sige ikihati ka, Luisa ka. Ikihati ka. Unsa man imong ikihan ako, be? Basta kung di ka makisex, ako ikihati ka ugma. Basta ikihati ka ugma.
Hala, dali. Kalami ani. Ilap. Ikiha. Ako ayo. Dili kay bawak Luis. Wa na'y ginikanan si Joy og naluoy ko niya. Pag 18 niya, gikasal mi. Resulta kini kay ganahan mangkog 2-3 kakin. Kun 12, 13, 14, 15 anyos. Mga kasama ang kaagi ni Luis. Dinining tulumanon. What's the style? 2-3 kakin is style.